Maayong adlaw sa tanan, ako si Rosemary Paredes, ang iyong kauban sa Selfie Balita. Anya kita karon sa tubod Lanao del Norte, diin gipahigayon ang opisyal na pag-abli sa Agri Agua Fair alang sa pagsaulog sa ika-66 na araw sa Lanao del Norte. So makita na to karon ang nagkadaiyang mga booth diin gipasigarbo sa mga munisipyo sa Lanao del Norte ang ilahang mga produkto. Ang Agri Aqua Fair usa ka tinuig ng kalihukan nga ginaila o ginapasidunggan ang kakugis sa atong mga mag-uuma ug mangingisda nga maoy haligi sa pagkaon ug ekonomiya sa probinsya. Gipasiugdahan gini sa provincial government sa Lanao del Norte uban ang suporta sa mga farmers cooperatives, LGUs ug ahensya isip paagi sa pagtabang sa mga mag-uuma ug mangingisda sa pagpalapad sa merkado sa ilang produkto. Makita dinhi ang nagkalain-laing lokal nga mga produkto nga nagpresentar sa kadagaya ug potensyal sa probinsya sa agrikultura ug aquaculture. Usasab kini sa paagi sa pagdani sa turismo ug paghatag og dugang kita sa mga lokal nga mga producer ug usa ka pagpahimatuod sa pagpaningkamot sa Lanao del Norte nga mahimong food basket sa Northern Mindanao. Gikan diri sa tubod Lanao del Norte, ako si Rosemary Paredes sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, nagdala sa istorya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.